Ha? Magpalit ko tunay niya. Ay, magpasyubas, kagayan. Una na lang mo na. Kaya mo bayad yung anak. Bigas abroad. Kagayan ba? Arpin na mo, kaduol, anak. Bigas abroad. Kara ko ng kuhan? June? May. May... Oh. Oh, lagi May. May dito. Ito ra. Asa man ko ninyo hapiton, dere? Atong salida sa may kuan ha? 11... Sige. Dili may... Sige, sige. Sabado. 11. Ang mangga niya. Sa to 11? 25, 18, 11. Asa to 11 na to 11 doon Maghapit kontak mo ni ako. ate pa. Kalimot ko. Libin. Basta Sabado. Sige, sige. Yung bayad na ba? Yung anak gas abroad. Nya. Yung anak mga play pa. Ha? Bido. Ayda. Kung apply pa. Dadi. Kabugoy. Dadi. Ingay na siya pa-apply ay. Dadi.